Wow, tanawa mga idol, namukha na siya mga idol. Wow, muna siya flower sa dragon fruit. Atas likod. Wow, namukha na gid sila to mga idol. Sa gabi ini sila ng buka mga idol. Ang buntag. Wow. Bining tuta. Tri oh. Ato na siyang harbison karon. Kani kay grabe na siya kahinog oh. Tawa oh, daga kay mga ligwan. Pa, dagang buka na, dagang buka ron. Yan mga flowers. Wow, dara oh. Yan first bunga. Gahapon paglantaw na to wala pa ni siya. Wala pa ni siya ning buka. Gabi mo sila mabuka mga idol. Wow. Kanang hinog ba ato na ni harbison karon. Very good. Very good kayo tong dragon fruit ani. Una ato nang himuon diri mini farm sa mga dragon fruit. Ta. Kaya na hinog harbison na ni harbison na to ni karon. Ang uban wala pa namunga mga idol. Katonduha dito. Katonduha dito bago nang tanom na to. Kana og kato kanang wala pa ligid sa babaw. Ano siya. Kung mga sigbugwal iyang kuan mga idol oh. Di ba? Sigbugwal ang punuan niya parang kuan mamunga jud siya ba. Mura na diskarte dira mga idol para mamunga mga dragon fruit sigihan gini siya bugkal ang punuan. Sayang kay mga idol oh. Wa na dayon. Bunga ta ni siya. Flowers ba. Pa oh. Matay ra. Daghan kayo. Kini padong patay kay. Padong patay ni siya. Padong patay. Yellow na siya. Yellow. Grabe. Harbison ako ni Ron Tonids. Harbison ako ni Ron. Harbison ako ni Ron. Kere oh. Wala pa siya namunga oh. Daghan ang taog kuan. Naganag ka ng sana. Pero kani siya na siya ay diferensya. Ini oh. Bati ng sana dry. Oh. Dry siya. Sa ako nang kuwaon niya, potlon ko ni. Pay usa oh, mga idol. Nag video sa siya. Namangha siya sa tuang bunga sa tuang dragon fruit ba. Dara mga idol la. Dara. Pero sayang siya, mura siya ning action og yellow mga idol. Basin ug di siya madayon, basin mamatay. Pero daghan pa siya mga buntis oh. Daghan pa siya mga buntis nga kuan. Na siya. Oh ha. Oh, harbison ako ni. Daghan pa siya mga buntis na kuan. Sige. Maorat mga idol. Lang ipakita sa inyo ano. Pero